So sa kaap. Ano pala siyang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Negros Oriental nga magtatampo nagdasangan nga Ariel. Migo, Oh. naay-diskuron sa Pikas Barangay. Unsa man? Oh. Nakakta? Di amigo sa. Hapit na yung pista speak sa barangay. Happy na good. Nya, unsa man? Tagal kayo nag-chicks, Migo. Malingaw ang karoon na. Alas na yung mas gabi, amigo. Ambot, masugot pa bagas mama. Nya di mo sugot. Ako na lang mo ato. Na, maglaway na yung unya kas chicks. Mo! Di na ko mananggat eh. Takas na ta. Wala ba? Di ako believe mo. Wow! Kadagang chicks, amigo. Ingon bitaw pa di mo. Niyan sa man. Manood na ta. Kasi gugayan. Na. Uy! Ay, so sorry, sir. Yay. Ay, sorry ha. Pagmunod kayo ni siya. Uy, sorry. Dalita. Uy, sorry. Uy, wapa unta ba? Pugbog lang. Sana, amigo. Manood na ta. Mga ninindot ba? Inom-inom niya na idagang chicks palibot ba? Kaayo, Migo. Nindot kayo ni. Migo, Ha? hindi gwapo. Hain ba? Puro. Mas atbang na to. Gupa ha, uy. Nagpuwa. Pero, puro mag-inusinti kayo nga, Migo. Huwag man mo inom. Nya, naglingkod ra. Oh, ato ilailahon. Doon na to. Hi, miss. Pwedeng makikilaila? Kapiya. Nariya sa Migo eh. Piskuha sa di mo eh. Sure. Ako si Jan. Wow, Jim. Kanina timungan. Thank you. Ako rin magod ang nag-inusarang anak sa akong parents. Maong ginganan ko nila Jem kay precious ko no kaayo ko para nila. Oh, guwapas kay ka. Sama sa usa ka Jim. Pwede magigay sa mong number, Jim? If okay na nimo. O kung uyab nga masuko. Huwag ko iyab, oy. Sige. Number na bitaw? Ay, amat. Siyag cellphone ha. Migo. Hmm. Nahinom ka atong nakailas diskuhan? Asa to? Dugan mo, hindi lang ilas diskuhan. Ariel, baya ka. Amaw. Kato ba nagag-gym ba? Ay, katong gwapa. Oo, Migo. Nga naman. Dato man kay Migo. Pero wa pa na ko manguyab ba? Kay, Puutan na kay Migo eh. Buringan ko. Hindi na ko ba-excite. amaw. Di pa nga na. Ako hindi ka, ako na kami. Tayo beto na ako. Aha! Iisir kay Migo eh. Nisulti ka rin siya na ako nga. Na-inlove siya na ako. Kaswerte ko di mo. Migo. Ayaw na na panguyabi. Buutan na kito para ni mo. So ayan na ako. Basi ba may love sa ko niya? So ayan lang ba? Migo, kung gusto ka suway-suway, salain na ng babae. Ayaw ng babae nga nagtinarong. Asa magkalaban Migo? Ah, Mura bag masipapor ka sa babae kaysa na ako. May pagkatun tapos ato pag amigo na. Murag di man ka amigo noon. Uy, tagam na miss ko ka ni Jim. Grabe ni mapayahan na eh. Murag ka pa magkasuway uyab-uyab. At mang ayo. Di ko maka-feel og thrill niya. Boring. Huwag ka na kinako siya, no? Total,
Naam ko ilang reserva din eh. Na, Ma, wala lagi ko makabantay nga. Misuroy smart din his ato. busy siguro ma. Ambot, wala naman sa mo text. Oh, mao ba? Ay maayo ra po doy. Aron dili ko magsigiglaak. Asa man Oh. ka? Mupalayo lagi dayon kung naay manawag sa cellphone. Kadit sa ma, kadit sa. Hello, B? Hello, be. Nanawag ko kay gusto makaila si mami nimo. Ha? Naon sa manon eh. Makigbuwag naman yung tago. Ipaila-ilan mo ko siyang mami noon. Kining B, kanang nawas ako isulti ni mo. Unsa man na, be? Jim, tarong na kay ka. Dili ni mo deserve ang parehas ako. Buwag na lang ta. Be, be, yun ibuhatan ako. Maluoy ka. Sorry, B. Sorry. Ta, may pagpagngan. Hilak-hilak man noon. Anak, nanawag si tiyo nimo. Adto kuno ka sa syudad Puyo uban niya. Iya kang pasulon og trabaho dito. Unsa bang trabaho, ama? Sa mall man kuno na. Ito na lang dayon kay diretso na kuno kag trabaho dito. Sige, sige ma. Mato ko syudad. Ariel, break usa og 1 hour. Sandra, ubanis Ariel. Yes, ma'am. Go-break na po ko. Familiar man ni babayan, ha? Ay! Siya itong sa diskuan nga hubog. Nakabangga naman ni Marvin. Tara, ato tas kantin. May sanda, no? For sure, wak ka mahinumdum ako. Nagkita na dahil ta? Oh, pero hubog ka? Imaming nabanggaan sa akong... Ay, oo. Ay, nakapainom dumiyato, please. Ngano day? Unsa din itabo itong gabi na? Basta, dili na ko gusto mainom doon. Ikaw. Sige. So, kita may una nag-aila din eh. Piling, mangay ko sa mong number? Para po na ako yung mga suod-suod din sa bahoan ba? Sure, number man ka. Di man ka akong address. Pwede sa gihatin mong kapil. I like you. Game kay ka. Oh, sa mo magkailala tagbayo. Let's see. Nindot sa ikatik si Santa la. Makalingaw. Si Augag ba yan, ha? Lisod pa sugton. Pero dali mo kagat. Magkalibog. Muli ganahan ako. Ma-challenge ko. Pangyaban ko ni. Unsi trip ni mo, uy. Manong gini ka spark nakikita. Sandra, di na lang ko mapaligoy-ligoy. Pwede di kang mahimong girlfriend? Kuyawa. Nagdali ka? Wa man. Awon niya na lang. Huwag di ka magdali. Pero, di ko ganahan mato kapaslain. Please, Sandra. Okay. Sige. Tarong ba? Ayaw na lang. Ganahan ka ba kuya una? Ayaw. Basta, ako na ka. Ako na ka. Laon naman gabi eh. Pero pa magtik si Sandra nga, naulit na siya sa ila. Dili ko gusto magduda.
Pila na kay gayong daghang kong nadunggang nga tabi nga na siya dain. 8 years na mi. Hindi ko agay magtuda pa. Babe, pila na ba ta katuig? Magpakasal na tabi. Naunsa ka diha? Di ko, uy. Unya na ng kasal, uy. Maglingaw-lingaw sa tao. Wa pa ka patagbaw sa lingaw-lingaw? Gusto na kong naipamilya. O pamanggali ba kailang isig kapamilya na to? Niya magpakasal na hinuon ta. Pag-sure ka, Ariel, uy. O sige, sige. Karong Sabado, ipailaila kang mama. Muli ta sa among barangay. Uy, nak, kumusta ba ka diha? Karon pa magkamanawag lagi. Muli ko na karong Sabado, ma. Naku, ipailaila ninyo. Oo, muli magid ka karong Sabado kay kasalbi ni Marvin. Ha? Marvin ka kong amigo, ma? Una good. Nga naman, wala ka imbitara? Wa man. O, basig busy pa. Ako na paabutin niyan, text, ma. Babe, naingnan ko sa mama nga mga tutak karong Sabado sa amo. Unsa? Ano nagbuot-buot mong ka, uy? Di ba, mao naman na kuwang? Ano magkasal na ta? Dili, Ariel. Babe, o sa dili? Dili ka pa pasigurado na ko. Sorry. O sa... Wa ko makasabot sanda. Wa na ko mahikog manimo. Unsa? Grabe ni Santa. Iyan giusik ka ng pinakatuig. Ako nahibaw ko. Dito ko na gym nagtinarong. Sa babaeng tarong yun. Kumusta na kasi ron? Muli ko ikasabado. Pagkikita ko niya. Ubutan mo ko sa kasal ni Marvin. Uy, nak. Ay, maayo kinakaabot ka nga wa pa magsugod ang kasal. Gusto lang kumunta sa amigo na ko, ma. Nagkaslon. Migo? Oh, Migo! Congrats! Salamat, Migo. Sa tinuod lang. Wa ko'y napili nga bisman. Huh? Wa mo'y makapuli sa imong lugar. Ikaw ragod ang akong bisman. Salamat, yun nga ka. Salamat, Migo. Bisig ko ka mag-imbitar. Nagtukong ako yun ay kasal na. Naunhanin ako. Pero, kisa play bride to be ining kagwang? Oo, namarog ng mga tao. Padaw na mo paso ang bride. Oh, si Jim. Si Jim. Siya pa nga sa ulo ni Martin. I found the one in my life. So as long as I live, I love you and hold you. Migo, sobra siyang nasakitan pagbiya ni mo. Og, ako mo inaaso yung tupad aron mo amaam niya. Hinaot nga, okay rin mo, Migo. Kamu mo'y ang isusog sa Migo. Salamat sa iyong pag-atiman niya, Migo. Inaan ko, nagkamali ako. Nasaktan ko ang puso mo. Nasakitan kayo ko. Nagmahay kong gibiyuan ako ang babae nga nagtinarong untan ako. Pero nagpasalamat na sa ko. Kay balipayon lang duha si Jim o si Marvin. Dinin lang ko utob. Salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN.
So sa ka out. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Kinugitan, Lubok, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Carmena. Oh, nindot ng balita, anak. Nga doon na daay mo'y planong magminyo. Mao, nalit pa mi para ninyo. First love na ko si Flint, ma, pa. Og bisag ka usa. Huwag yung kumakadungog nga na mo'y reklamo niya. Mausad siguro ni abot mag-ingon ani ka dogay. Kaming mama nimo, wa mi pagsupak anang mata, kay nakita man namo nga matidund ano na siya nimo. Og pedangga sad kaayo kaniya. Maong wag yun may pagsupak ni Papa ninyo sa inyong planong pangpagkasal. Salamat, ma. Pa. I take this ring as a sign of my love and faithfulness. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Uy, wala. Natagak ang sing-sing. Ako tag isulob sa mong kamot. Saan naman to? Diara. Yawan ako eh. Pinagog matagbaw pa kong pangita. Isulob na ako sa mong kamot, ha? And now, I pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Abi ni mo, Carmina, katong pagkahuga sa singsing, kung sa kinaraan pa, malas pa yato. Na ako no'y mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama, gid uy. Mutuo man ka anak ma uy. Bitaw ma. Normal naman siguro nga naagi mga pagsuway. Pero nahibaw ming duha si Carmina ma. Nga bisag unsay mahitabo, dili gyud mi magpadaog sa problema. Dili gyud mi magbuwag tungod kay mahal kayo na mo ni Carmina ang usag-usa ma. Mao gyud. Han, pila naman kabuwan sukat makasal. Pero wa magyapon ka mamabdos. Mao lagi han. Kuyo ka ata magpa-check up han. Sige Han. Kuyog ta aron atong mahibawan kung ano. Mabaw ang matres ni Mrs. Dili siya basta-basta makaproduce. She needs more rest and take vitamins if willing siyang magkaanak. Mao ba, Dok? Sige. Salamat, Dok. Han, nakadungog ka sa gisulti ni Doktor? Kinahanglang mo pahuway ka o inom pa og vitamins. Buhaton ako ang tanan han. Aron makakita ta sa atong liwat. Bisag kanus huwag ko makadungog ni Flint kay akong gisudyaan. Bisag iya akong gisigihag comfort nga dili ko magpakawa sa paglaom. Pero nasayod ko nga nangita na gitsag anak namong duha. Iya lang ning kiluom. Puhon. Maluoy ang Ginoo. Mahatag ra gid unya na nako nimo hani. Uy, Jelly! Kumusta naman ka, uy? Kumusta ang balikbayan, ha? Eto, nagbabalik alindog. Uy, kamo mo ikubusta ni Flint? Gimingaw na kay ko ninyong duha. Kamo biyagoy akong suod sa high school katang. Maolagi. Kumusta naman mo, uy? Nah, maolagi, uy. Wa pa gid mi anak kantod karon. Unsaon? Mabaw manggug kuno ang akong matres. Ay, hala, Ay, sige lang, day, uy. Ay, laghunungi, hangtod dili gud mo makabuo. Ihatag na lagi na sa Ginoo, day. Salig lang. Salamat, day. Uy, na
abi ako'y pasalubong para ninyo. Mao ba? Huwag namin ni makalimti, ha? Mahimo pagkod ng makalimtan ta mo. Oh, lawatan ni oh. Wow! Ubay-ubay, ginida. Salamat, Jelly. Han? Nami seminar ba? Out of town. Maubahan? Unya mga 3 days kong mawa din isbay. Okay ra ka nga, ikaw ra din eh? Okay rahan, uy. Musuroy man sa tos Jelly din sa bahay, so dili ra ko magmingaw. Basta pag-amping baya dito, ha? Yes, Han. Uy, day. Bisan pagminyo na mo si Flint. Pero ayaw gihapon og kumpiyansa, uy. Kay bisan gani ako. Naibog mong gani ko ng imong bana. Kay gawas gihit suraan siya. Puutan magkul. Amaw man kaday, uy. Day, dili ko angay mabalaka. Kay dako ko pagsalik sa kumbana. Nahibaw kong dili niya kaya nga pasakitan ko. Uy, lami man ta kayo to istorya ganina, uy. Kalit man lang yung kagisgot, ani. Bibi, change topic na lang tabi kay. Dili ko gusto ma-stress. Han, nasa may seminar karon. Adto na ko ha. Nagdali ko. Bye, Han. Abig na ya. Amping sad. Sunod-sunod naman ang mga meeting o mga seminar ni Honey sa trabaho. Si Jelly ning nanawag. Nga naman ka, ha? Hello? Day, asa si Flint? Naay meeting og seminar, day. Unsa? Nga na, di ay. Ari, ano lang ko sa akong nahimutangan, be? Pagdali dayon, ka emergency ni. Ha? Sige. Tanawag kinsa na. Si Flint ka na. Og may kaubang papay. Maong gipaanhi gyud dayon tika aron masayod ka. Ako silang duulon. Flint! Carmina? Han? Pwedeng mag-istoryatas, bay? Dili ko gustong eskandalo. Flint? Dina, please. Amo na sini mag-asawa. Ayaw sa pag-apil. Karon nga ni Anatas ato. Explain ni kus na hitabo, Flint. I-explain na ko, Han. Kasi po, di pasabot sa akong nakita, ha? Nga nung nakakailaing babae nga kauban. Nga seminar man mo pa nakita ko, di ba? Carmina. Sorry. Sorry, Han. Han, pasaylo ako. Gano? Doon na ka ba'y nabuhat nga sa? Katong babae ngayon mo nakita. Paano kami magkaanak? Oo, sa? Pasaylo ako. Pasaylo ako sa kung saan na mo. Sorry. Flint! Nanganak na si Dana. Og nakita na kong lipay kayo si Flint. Pagkahibaw niyang nana si anak. Sakit man tuod. Tungod kay dili ko makahatag niyang anak. Pero malipay kong makakita nga nalipay siya. Han, salamat ha nga. Imo kong gipasaylo. Salamat po nga. Gidawat mo ang akong anak ni Dina. Nahibaw kong naginamhinam ka nga magkaanak, Han. Bisag sakit alang nako pero
Malipay kong magtanaw ni mong malipay ka. Han, nahibaw kong dako kay kubsa ni mo. Pero isaad ako nga ang bata na mo iya akong suportahan. Nahibaw kong maunay kuwang sa atong kaminyoon, Han. Nga dili na ko mahatag ni mo. Maong andam kong musabot ni mo. Han, si Dina nanawag. Tubagon na ako, ha? Hello, Dina? Unsa? Sige. Wala ko sa inyo. Sige. Magpalit na ko tambal. Bye. Han, nasakit ko na nga akong anak. Okay na mo kung adoon saan ako? Mao ba? Sige. Ato lang ka na kinahanglan to ni mo. Salamat na. Mubalit ako dayon. Bisan ang tinuod. Nasakitan ko. Pero dili ko gustong idaho imong kalipay, Flint. Uy, kamartir ni mo, friend, uy. Sobra ra kay kakamasinabtano ni Flint. Bisag nasakitan na. Hala, luom gihapon. Andam ko mo sakripisyo para sa kumbana, day. Wa gani ka kahibaw. Basin gituyo na sa inahan sa bata nga gamiton ilang anak aron magpirmi si Flint nila. Uy, ayaw gyud og kumpiyansa. Kay tan-aw na ko anang bayhanan no. Feeling wife kaayo. Ikaw lang. Daghan ra pagkawatan. Tigalig makurat na lang ka nga ang imong bana na ilog na gyud ay sa lain. Oh, Jelly. Han, unsa kay maayo kun huwaman lang nimo imong anak ni Dana. Dadon nimo dinis ato ba? Aron sad naa dinhi imong anak bisag usa ka semana lang god. Aron sad pakatabang kog bantay. Uy, tinuod, Han? Okay rin mo? O lagi. Ako siyang atimanon nga murarasag akong kaugalingong anak, Han. Han, Oh, salamat. Salamat kayo. Swerte kay ko nga ikaw mo'y akong asawa. Liwat ka kay ni Flint ang bata nga imong gikugus-kugus no? Di gyud ikalimod. mao lagi. Siguro, kung amo pa ning anak ni Flint, ako na siguro ang pinakamalipayon, day. Ay, sige lang, day, uy. Basi maluoy ra ang Ginoo pohon, ug hatagan gud mong anak ni Flint. Oh, kinsa gud ron, uy? Kaisog ba? Ablihan na to, day. Oh, Dana? Ha? Ngika ni mo no? Gikugus-kugus pa ni mong akong anak? Ang bina! Dana, pwede gili na sa nimo kuhaon ang bata kung pa si Flint? Nahibaw ko ay. Nahibaw kong nagsilos ka sa among anak. Maong gusto ni mo ang bata. Nga naan mo din sa inyo. Aron dili na mato si Flint sa amo. Hoy, day! Dahil nahinaya kuno ka ng imong ba, uy. Kaisog ba yung taon ni mo? Wala ba kasi inyo, ka? Asawa ka ra ni Flint, oy. Pero akong anak dugo ni Flint ka naglatay sa iyang kaugatan. Ug dili na ko usa nga dili ka makatag og anak sa imong bana. Mong ayaw pag hinilas oy ka asawa ka na. Dili sama na ako nga bisag pila pa ka anak ang pangayoon ni Flint, kaya na kong ihatag niya. Uy, losa! Aning bayhana, oy! Bisag pila pa'y anak ninyo ni Flint. Ako gihapon ang dunay dakong katungod kang Flint. Tungod kay ako mo legal wife. O ikaw, mura na kag iring sadan nga pwedeng paanakan? Oo, sakto ka. Tungod kay matag higayon nga mo ato si Flint sa amoa, at yun ay nahitabo na mo. Unsa? Nga nawa ka sultihi? Aw hinoon, dili gud siguro kaniya sultihan. Kinuo ko. Ikaw bang bayhana ka? Nagsupra naman ka, oy! Marika! Kay galungot-lungot! Tagit ko din mo! Alay! Sabi! Buhi ka! Buhi! Iday, ha? Morning ko! Gusto na maras ko sa mga anak sa gano'n ang mga anak ni Flint! Unsa? Lakaw na, ha? Lakaw na! Pagkagkag naong da! Lakaw na kung hindi ka gusto magubay mong naong!
kay dili ko makahatag ni mong anak. Maong nagpakasahan na sa kagbalik na ako. Unsa man ang ipadultay nimo? Mabdo si Dana sa inyong ikaduhang anak. Oh. Gisabuti ka pag-una. Kay basig aksidente lang ang nahitabo ninyo. Pero ikaduha? Ha? Dili na na matawag og aksidente, Flint. Tinuyuan na ninyo. Sugod ka ron. Wala kay katungod pang mapauli ani baya. Kay makigbuwag na ko nimo. Ug ayaw na gid pagbalik ha. Kay dili gid ka mapasaylo. Day, naunsa naman in town ka, uy. Kadaot na ba niyo? Sukad lang mo nagkabuwag si Flint. Wa naman in town kay kaon-kaong tarong, uy. At tinanasa ko nun ang imong kaugalingon, pe. Ay! Carmina! Ginuo ko! Nagbuyapan siya! Dalan ko siya sa ospital! Dili ka angay magpa-stress kay mabdos ka. Mag-usa na kakabuan nga mabdos. Unsa dok? Kinuo ko. Nak, kinahanglan nga imong sultihan si Flint nga nagsabak ka tungod kay may katungod siya. Kung unsa may hitabo sa inyong kaminyoon ron, mga pagsuway lang ka na. Unsa may gusto na? Mga nakang ilhong amahan imong anak. Kinahanglang mangisog ka para sa imong katungod kay asawa ka. Ilabi na gyud para sa imong anak. Kinahanglan nga isog kang muatubang sa mga pagsuway sa kinabuhi karon nga mahimo na kang inahan. Pa. Husto si Papa. Asawa ko. O kinahanglan nga ako mo'y mangisog. Bawion ako kung unsa may ako. Ngano niya ka sa amo? Ni ako. Aron bawion ako ang akong bana. Oy, naan mi mga anak, oy. Mas kinahanglan mi niya. Bisag unsa pa imong buhaton. Bana ko paghihapon siya. Og ako mo'y asawa. Ako siyang kuhaon tungod kay doon na sa mi umaabot nga anak. Oh. Han, tinuod ka? Dili ka na mahitabo. Sige. Papilion ti ka. Ipabilanggo ti ka. Og mudako ang imong mga anak nga way ilhong inahan. O hunongon nimo imong pagpakabuang sa kumbana. Ayaw ko kagita day na. Kung sa mga unang higayon di pasagdan ti ka. Karon dili na. Kuhaon ko na kung unsa may ako. How long we held each other. For the matter. More power sa RMN. Handu mana. So sa ka. Maayong adlaw kaninyo tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Anne. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, I don't want you to go. It's crazy 'cause it's breaking my heart. It's gonna fall apart, but I know. Taking on the whole world over. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Maukiling sa kababae nga taga Danasan, Danao City, Cebu. Ang atuang tatampo, nagdasayan na
kaayo. Ikaw, I hope okay ra ka. Medyo diligid okay, An. Nga naman? Nagbuwag mis imong amiga eh. Uy, nga naman? Napulaan ako eh. Feeling ako, iuyab lang ko niya para na makapaload niya. Unya, kung na siya load, di siya mo tawag o text ako. Mao ba? Ay, ma-okay ra mo, uy. Ay, di na ko anay. Ay, basin og masakitan na gyapon unya ko. Oh, ikaw, naaraman yun na ni mga desisyon. Ako ni sandan og mga Bible verses si Jaspi. Aron mo gaan-gaan ang niyang pamati. Anak. Ano mo nang pagsigi ni mong cellphone diya? Nangaon pa ta. Oh, sorry pa. Nakabantay ba yun ko nga magsigi ka na cellphone an? Unsa man? Naguyab-uyab na ka? Ha? Uwa ma, uy. O pagklaro lang yun diya, ha? Bata pa ba'y kaya ka? Di pa ka pwedeng maguyab-uyab, ha? Opa. Good morning, Ann. Thank you sa pagsigi ni mong sena og Bible verses na ko, ha? Salamat kay iwag ikapuli og sena ko sa sud na sa duha ka buwan. Uy, sa pa yan, Jess, uy. Nalipay sad ko kay nakatabang na nimo. Abi ni mo, Ann. Buutan kay ka. Oh, Jess. Pwede ko makikita ni mo? May importante kong tuyo ni mo. Pwede ko mangutanan ni mo, Ann. Unsa man na, Jess? Na kay uyab? Uwa pa, uy. Bata pagod ko. Dili pa pwede. 15 pagod ko. Ikaw, pila na edad mo? 16 ko. So, 1 year a day ang atong gap. Sige, magpaabot ko nga mo 18 ka para pwede na ka makauyab. Pwede. Naunsa man ko. Wa man ko makasabot sa kong gipati. Kimingaw ko ni Jess. Mangita kong signal. Basi dayog manawag siya. Hayan, nagpaabot ko nga magkontakte ka. Gimingaw na kay ko sa imong tingog. Sure, uy. Lagi. Dili pwedeng sugton na lang ko nimo karon, An. Di lang gud to magpahibaw. Oh, sige na lang, good. Oh, sure? Sure ka? Salamat, Ana. Promise, di giti ka binuangan. Sige lang. Puhon kung mag-graduate na niya ta. Patrabaho ko dayon. Aron na ako'y naw nga ikaatubang si mong ginikanan. Ayaw lang pag-promise, Jess. Kay dagan na bag napakyas anang mga saad. So, unsa may call sign na to? Yams? Yams? Nganong ka naman? Oo, mas ganahan mo ko, Ana. Nindot kayo kay feel kay nako ang love. Sige, good. I love you, Yams. I love you too, Yams. Yams, mularga ko sa Mindanao. Paulion ko sa kong ginikanan dito. At doon ako muskwila og tiwas. Mao ba? Magkabuwag na tayo ni Jess? Magkalagyo rata. Pero dili ta magbuwag. Kay love kayo tikaan. Love sad kaayo ti ka, Jess. Sige lang. Basta honest og loyal lang kita sa usag-usa. Dili lisod ang LDR. Kaya ni nato.
Pila na may katuig ni Jess. Pero murag nagkatukay. Wa naman sa'y oras na ako. Dili na siya manawag na ako. Wa ka magbinuang si Jess na ako. Dili na ko makunaon nagpati. Dako ko og salig ti Jess. Dili siya makahimo sa pagbinuang nako. Oh, siya na rin nanawag. Hello, Yams. Yams, sorry ha. Dugay ko nakatawag ni mo. Nabisi mo gud ko. Unsa na ikikabisihan ni mo, Yams? Nag-working student magud ko, Yams. Unya, di ba gid pwede nga mag-cellphone basta ating trabaho na. Pasensya kayo, Yams. Okay ra, Yams. Nakasabot ko. Today, naka-decide ko, Yams, nga anak ko mga apply og trabaho sa Cebu. Hapit na mo graduate. Aron ba, magkita tagbalik. Mao ba, Yams? Kanindot ko na ng balita, ah. Magpaabot ko ni mo, Yams. Congrats, Yams! Nag-graduate na kid ka. O, Yams, magkita na ta hapit. Sunod semana, mulargan ako paingon diha. See you, Yams! Sunod semana naman ay ang among anniversary ni Jess. Ay, sakto. Sakto kayo kay ni Ana siya Cebuana. Unsa ka kun ako na lang siyang ipaila-ila nila mama ug papa. Ay, kabisi, nagyud nimo anang imong cellphone, An. Murag nagduda, nagyud ko na. Nga may uyab ka na. Oh. Ma. Ang tinuod, ma. May uyab ka na? Oh, ma. Daan pa ko. Dugay na ko nakabantay, nak. Ha? Pero wa ko mo reklamo. Kay nakita man sad nako nga nagtarong gihapon kas imong pag-eskwela. O gusto nako nga imong ipalaila ang imong uyab, nak. Oh, ma. Akong inon si Jess. Dili pwede, An. Ha? Nga dili man pwede. Di ba maumanay dugay na nimong gihandom nga mapaila-ila ti ka sa kong ginikanan? Oo, pero Unsa may problema, Jess? Nitalaw ka? Wa ba ka malipay nga timing sa atong anniversary? O sa imong pagbalik din sa Cebu ang akong pagpaila nimo sa kong ginikanan? wala ko na nga ikapakita nila, An. Unsa? Pero, nga naman. Yams, sorry. Pero, nakasa ako ni mo. Nakasa ako sa tong relasyon. Unsa? Natintal ko din, Nakapamabdos ko. Kinuo ko. Sorry, Yams. Mahal kita ka. Pero kinahanglan nga akong barugan ang bata. Unya ako, Jess. Jess, dili ko gustong mawa ka na ako. Ako? Unsao naman ako ini? Dili na lang kita kutuban. Pasaylo ako. Jess. I am understand. You just walked away. Kung kanus okay na ang tanan, dili na sabi pwede ni Jess. Bisan tuod og, dili ko gustong mawa siya na ako. Pero nahibaw ko nga dako nga responsibilidad ang angay nga atubangon ni Jess. Dili na lang ko
kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Ann nga taga Danasan, Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga nagulahan, I don't want you to go. And from the start, some hearts. Ang maong kaagi gibuhatan mo duwa sa radyo ni Carol Narihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikalag mga sukin di Panginaw, kinasingkasing ko gidapit sa pagkadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawi. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawi, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pag. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi, niining akong kaawit. Ako si Ron. Sa dili ko nag-usugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, bakit kung sino ba? Sino ba mahal ay siyang bakit kung sino ba RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Mohon, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Ron. Thank you! Kumusta ang kinabuhi nga nakasal na ka bay? Okay naman kayo, bay? Nindot kayo sa feeling nga inig-uli na ako, na ang akong mahal, o andam na ang akong panihapon. Makawa sa kakapoy eh. Pinangga kay ko sa akong asawa, bay. Maayo hinuon bay, ngay nga na. Pinangga kay ka. Pero bay, andam lang daan kung madugay mo o mamabdos na naslisa ba ya? Kay mausab gina bay. Kung unsa may kausaban niya, bay, andam kong musabot, ana. Sabto na ko siya kutob sa kumahimo. Mayo kinuuli pa ka. Nag-overtime karon sa office gang. Kay daghan kay dinalian nga trabaho gud. Mao ba? O nya ano mo ka magpahibaw? Wa man ka mag-text. Nalubat mong gud ko gang. Wa sa goy charger sa office. Grabe. Wagi ka makapangitag paagi. Gang, gikapoy ko ha. Wa ba ko'y panihapon. Unsa man? Nakaluto na ka? Anong gikapoy man ka? Abas pagsalain ka ni overtime, dilis trabaho. Unsa? Pagtarong gid haron. Ayaw gid ko hatagi rason para magmahay kung ano gipakaslan pati ka. Lisa.
O di ba? Ingon bitaw ko nimo. O sana. Sakto gid ka bay. Nausap si Lisa. Sige siya pamasangin ako nga. Nakuno ko'y babay. Hey. Ah. Excuse ba ya? Sige bay, sige bay. Hello, ma. Nak, di ako sa inyo kay may toyo unta ko. Abi na kugwa kay duty ron kay Sabaduman. Sunday ra ko day off, ma. Ngano man anta? May hangyo unta ko nimo, nak. Pero mas importante ning toyo sa imong asawa nimo. Ha? Unsa man day na, ma? Ha? Dayo. Gang, magdos ko. Ha? Mao ba, gang? Maamahan ako! Yes! Yes! Maamahan ako! Mapahuli ko tayo ninigaot na ko, gang! Gang! Di lagi ko buhatag. Dili man gud ikaw ang akong gipangayuan, day. Ang ako mang anak. Nga naman sila si Mama o Lisa? Nag-aaway sila? Naunsa mo, gang? Ma? Pangutan-an ang asawa nimo. Mupauli na lang ko, nak. Kaduyot lang, ma! Ha? Mayra. Gang? Ganon to, ha? Unsa may problema ninyo? Da. Niyay mo inahan kay manghuwa mo ta siya 500 para kunos tambal ni papa nimo. Wala ko tagi uy. 500 lang? Imo pa yung gidao sa kong inahan? Pila naman taon na, uy. O gusto basad. Sukad ba sukad? Karon na nihangyo si mama na to. Ay maugani nga wala ko hatagi. Kay kung masugdan na na, sige na na. Lisa. Pasensya gid kayo, ma. Dira ang 500 mo. Ako na lang gihatod diri kay aron dili mahibaw sa Lisa. Ay, ayaw na lang dong. Nakahuam naman kuslain. Dili na ako pailisan, ma. Ay kabala ka. Nagtuo man kog tarong ng asawa ni mo dong. Ngilad man din nagbatasan. Basin og dinala na siyang pagmabdos, ma. Sabta lang una, please. Ako, wa ko'y problema. Kay dili man kami mao'y mag-ipon sa usa ka bay. Ikaw mao'y akong gihuna-huna, anak. Kung asa kutob ang imong pasensya ng asawa nimo. Ma. Sakto gini mo mama bay. Sige na, bay. Tas ang bagyo na ako ang akong pasensya. Saon, asawa man ako. Kinhanglan nga, sabton ako siya. Pero bay, angay unta siya nga musabot sa siya ni mo bayoy. Ilabi na karon no, nga nakadungra bagig kog istorya ni boss. Nga i-assign ko no kasbugo. Ha? Oo. Sa bag-o na tong office sa Bugo? Oo. Kalayo ato. Adto ko niya iyasay? Yes, Ron. Mauna yung namitingan na mo. Ug ikaw ang motrain sa mga bagong trabahante dito. Pero, sir, pila mo ko ka days dito? Mga 3 months. Kaya mag-observe po kanila dito. 3 months? Yes. Ug hay ka bala ka. Kaya humanan na, hatagan ka na mo promotion. Musukot baka si Lisa? Dili ko musugot. Pero, gang, trabaho man na ako. O ano gud sa kayo nga ang akong promotion kung dili ko na dawaton? Maunta kag trabaho. Unsa? Saan naman na to kung muundang ko, ha? Nga ako rin may nagtrabaho na to. Ay, wow. So, ipanahon gini mo na ako nga wako'y trabaho, mao ba? Di masaingon, ana. Pero kung musalig lang ka na ako, wag ito na tayo problema. Trabaho nga kong tuyo. Ug dili ko magbinuang dito, eh. Basta! Dili ko musugot. Kung magtuman magyugani kasi mo gusto, magbuwag ta. O dili na ka makakita si mong anak. Unsa?
Ano na resulta bay? Saan nga nagpa-under mo ka sa imong asawa gud? Gianadan mo siya nga kunon sa iyang gusto, mao ra gyud ang matuman. Ang tanawa ron. Sana? Bay, hindi mo ko under sa akong asawa, bay. Ni respeto lang ko kung unsay iyang gusto o dili gusto. Oh, lagi bay, respeto. Pero kinahanglan nga imo sa ipakita bay, ipakita nimo imo pagkalalaki. Nga dili sa tanang panahon bay, siya ra gyud matuman. Bay, friend. Unfair sa dan sa imong part bay, oy. O ikaw, narago na nimo gud, ug di na nimo pitolo na imong asawa. Ikaw ra gyud mag-anto sana bay. O mugara gyud na siya. Unsa ko ni Ron? Ayaw ko kig nga dawaton gyud ni mong offer sa bugo. O gang, ano ko na nga akong promotion kung dili ko mo dawat? O sige! Kung mauna, dadaka na ni mong butang, kay magbuwag na ta. O sige, magbuwag ta, Lisa. Mauna permi na mong panghadlok na ko, di ba? Basta dili matuman ang imong gusto, ingnon day ko di mo nga magbuwag ta. Ug dili na ko makakita pa sa atong anak, ha? Ron! Magbuwag ta! Kay gikapoy na sa kusi mong batasan. Pila pala ta ka tuig sukat ta makasal, di ba? Pero wala na ko kasabot sa imong batasan, Lisa. Wala na ko ikaw galigong desisyon. Kaya ang imong gusto, mo ay pirming matuman. Ron, sorry. Sorry ko mo din na imong gibati. Sorry. Promise, mag-usap na ko. Dili lang ta magbuwag. Please. May kinatandog din sa imong istorya bay. O bay, o wa man sagid ko'y plano nga makigbuwag niya bay. Soltera ko tong ako. Dili sa nako kaya nga mawa silang duha sa kong anak. O gabi na mo bay, sud sa pila ka adlaw sukad nga nagastorya mi. Nakita man sige nako nga nausab na siya. Dili na kayo siya magselos. Gani, dili na siya magsig-chat. Kay matod pa niya, dili siya gusto nga matuok ko. Uy, maayo kung mauna bay. Og bay, wa siya mahibaw nga mauli ako sunod adlaw. Di pa pauli na dayon ko ni sir. Ako siyang is-surprise bay. Nahibaw kong malipay siya nga masayo kung mauli. Gang! Unsa ni? Ron? Mga hayop po! Hayop ka, Lisa! Hayop ka! Tarogi ko ni mo! Bisag ka usa! Wagit ko makasa ni mo! Naningkamot ko nga mahatag na kung tanong mo gusto! Unya karon! Ikaw di mo nailaki, ha? Sa may pagkuhan ako! Nanong nakahimo ko magkadako ini! Ron, sorry. Pero saan ko ni mo gibuang, ha? Ang tinuod. Siya mo yung basa kong gibakto. Siya! Dugay na di mo! Ayok ka! Ayok mo! Ilayas! Ilayas mo! Manang mawalay ka na sa'yo, di na mapalag aking puso. Human sa nga tabo ni file ko annulment. Wala naman ko'y kawilihan pa. Kay di man ko di ay ako ang amahan sa gimaplos ni Lisa. Hangtod karon sakit paghihapon para na ko. Pero naningkamot ko nga kalimtan si Lisa. Dinilang ko to, o daghang salamat sa pagtagad ng akong tama. More power, RNN.
yan kaagi ni Ron nga taga Talisay City, Cebu, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, bakit kung sino pa? Sino ba ang siyang madalas maiwan? Ang taong kaagi, gibatan ng duwa sa radyo ni Carol Maring Kain, ugabang sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pagpanaw. Sa inyong nagkalanglaing kaagi sa kinatuloy, nga naglibot sa sakahan. I-address lang ni inyong tulumanon, handimanan sa Sakaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania, Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, ikan salamat sa inyong pagpanood. Di na malilimutan